Mga dagkong tindahan sa Talisay nagkasabot nga mohimo sa ilang traffic plan aron makatabang sa pagpaluag sa trapiko sa nagsingabot nga Pasko. Nasabutan kini atol sa tigom sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority uban sa mga representante sa mga establishmento. Napanglantawan usab ang grabing kauot sa trapiko tungod sa Christmas rush. Nabantayan na usab ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, ang pagdagsa sa mga sakyanan nga gustong mangumpra ug mag-shopping ning nagsingabot nga Kapaskuhan. Sa traffic plan nga nasabutan, duwagan ang mga gwardiya sa entrance ug exit sa mga parking area aron mopatuman sa one entrance ug one exit policy. Hawanan usab ang sidewalk gikan sa mga namaligya. Upat ka mga tindahan nga nahimutang sa Barangay Tabunok, San Roque, Lawaan ug Bulacau ang dagsaan sa mga mangumpra. Nakigalayon usab ang Talisay City Police sa mga mall owner ug security manager aron masumpo ang mga kawatan ug mangingilad. Ang amo ang gibuhat karon, human mo duty sa Misadigalyo ang atong mga personnel, intact yun ang atong mga personnel along National Highway and Bacalso side o kining SRP side. So amo nang gituyo aron pagsiguro nga kompleto gyud og mga personnel ang matag intersection para mo'y mobantay nga malikayan ang mga traffic obstruction. May instruction gyud sa ato ang mga personnel, especially sa atong mga operatiba nga we shall focus atong mga tao nga naghimog dawtan o muhimog dawtan diri sa City of Talisay. May focus atong operation. Dako gyud posibilidad nga madakpan sila kung papadayon sa gibuhat nga illegal.